Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong buntag kanatong tanan no. Kumusta? Mayong udto. Adlaw dai karong Biyernes no, pizza 29 na sa buwan sa Mayo tuig 2026. O sa dili pa din no, shout out dai ko sa tanan nga nagsulod aning dramahan no sa kun ako konsultiho no. Salamat kayo sa pagsubaybay no, mga ka-followers, mga ka-listeners no. Bayno. Ang suwatan po katong day no, pinada kini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangan nga Titay. Bahin kini sa iyang asawa nga musokol o pinatyanay. Ubanik din no, sa pagpaminaw sa kun ako ang pasultihon nga sender si Titay. Kini pagkahanggaw sa kumbana, kaya bag kay manumag-tubag ba, niresulta gyud no dili maayo. Ug kun nganong na problema ko, ingon ini ang mga panghitabo. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Titay Inday kay akin. Way lame. Way lame. Ano ka, ha? Barihay. Ano ka? Kapoy nimo. Tuto ka? Nandiyan man ka. Nagkatakanta diri pero nisapaw gyud ka. Kung sa problema ka na, ha? Naraman ka din eh. Abi na kung tuwa ka sa imong sinina. Karaan ba ni mo, George? Karaan kay kagnaong. Ikaw, no? Pulos ka lang yun hinanggaw, ay. Ay, kuwan mo ko, day ba? Kanang, kung may mga itagilir ko, ing nga wala ko din niya. Kay asam man di ka, mulakaw ka ba? Adili, hanira ko. Nya, magpalimod ka mang kagdo na yung mangita ni mo. Ay, storbo kaya, kaya matulog ko. Nga, kaya, nato diya, ang mga tao, mangita to, matuto. Astang hasula ng mga tawana, probida. Kinsa man sila mga nangita ni mo, kanang mga mangita ni mo, kinsa man na sila. Ikaw nang taga, Malacanang sila, si Rocky Destacamento, kunsihal na to sa... Bade, bugiro ba ni mo, taga Malacanang yun. Oh, Rocky, taga Malacanang. Basta kung doon yung kita na ko, ing wala ako. Sige. Ingnon naman ka na kung waka. O, ing na, ngawa ko, ha? Kuhan, kining... Ing na lang, samo kayo ng mga tawanan, di ko katug, di ko kapahuway kung mangita na nako. Ikaw, good. Pero basig kinsa na mga nangita ni mo, ha? Ay, wala ka na eh, kanang nangita na ko. Lahi na sa mga nangita ni mo. Naibaw de kang, nangita na ko. Ako, kabaw kay ko, ana, ha? Anong di bang ko kay baw, ha? Ha? Maumay pirming matimingan nga mangita silin mo. Ako'y pirming matimingan. Time pa, wa lagi ko ni mo sultihin nga may nangita na ko. Ay, wala ko mapaybaw ni mo. Di manggihapon ka makakwarta to. Nga naman. Ikaw may pangurtahon na to. Unsa da ito sila nga nangita na ko? Tagalinding na ningil. Awa pa day na sila mahumag paningil na ko. Sa pag-umbaro kay Beb Dayan. Sa pag- Sa din na ako. Ug di na ko sila mabayran. Sila mo isad-an ana. Kay naa pa man tay, kay kung naa pa tay kabayad, di man na sila mga ni. Basta. Mga nira man na sila gwatay kwarta. Oo, lagi mo gani. Ha? Ay lang ako glayin ng istorya day. Mga unay mangita na ko, ay gyug isulting niya ako matugo day ha. Basta, mau na to ha. Nay mangita na ko, ing nang wako, larga ko sa Manila, okay? Bayo! May hadlaw! Hala na ay tao. Kinsa ka na? Ako lilion bi. Bayo! Hala kinsa man ni? May daw! Wa man ko kailaan ni. Ay da, basig mo ni ang giingon ni George nga nangita niya or mangita niya. Adi ni ako. Kay dili man nimo akong kolektor. Bayo! Lagi, kadiyot lang. Nag-ilis pa ko. Akong gawson, akong ingon nga wa din ni si George. Bayo! Sana, abli na. Ay, Unsay ato? Pwede mo na? Nangutana bitaw ka? Ha? Nangutana na bitaw ka. Nya kay bawo ko sa pangutan na. Nangita ka sa kumbana. Wa diri nilargag Manila. Kay gipadas iyang amo didto. Tuay gipatrabaho. Balik lang unya. Kitsa may nga sa mong bana, ma'am. Si George. Sige pangita ni mo, di ba? Di man, ma'am. Babae man eh. Asa ni si Christy Tita. Ha? Si Titay. Oh.
Patay ako na gipangitaan ni. Oh, ma'am. Asa man si Kristitita? Morning bye niya, ma'am? Aw maon eh, pero patay naman na si titay. Ha? Patay na siya, dugay na, naghikog. Mo ba? Oo, mauday nga wa mo kahibaw nga dugay nang namatay. Ay, bagkom ko nga kolektor ko, ma'am. Ako may gipuli pagka kolektor ko niya. Mingon mo tong kolektor niya sa una nga renew ko nun niya karon niya. Karon ako nung i-release. Ang man? Wala magsulting tong kolektor daan ko nga namatay ni Dennis Kristitita. Siya nga release untan niyang renew ron. Kanang bitaw do, kanang ako bitaw si Kristitita. Ikaw si Kristitita? O ako. Ay! Buhay pa ko! Iwa pa ko mamatay! Joke! Rato dungoy! Dong ako! Kristitita ko! Giahag na limot ko. Renew man di ay nako atong sa kalinding nako. Maud di ay to. Wala giahag. Nakasayang sa kong renew. Tay. Si Pita itong taon din na. Si Pita ako yung ipakita. Inahak tong kolektora to. Ay, kuan ka nang Unsa man? nagtuo kong maniningil. Abi na kong imo to. Unya. Renew na ito na ako. Ron, abi na kong maningil. Ako malagi pangita ato. Abi na kong imo tong maniningil. Sus, kaya ako malagi pangita. Ya, abi na kong maniningil. Akong giingnan nga patay na si Kristitita. Ano di na mo balik? Mauto. Giingnan ko nga dugay na ko. Giingnan ako sa dugay ng patay. This was releasing man din ako sa kong renew. Inahak yun to. Huwag man magsulti dayon. Ay! May kasing dito, tukuan, tagiya to sa iking binding and roof installation si Sir Ariel. Ningil to ni mo, porbida. O niya, dagan. Ano mo itong syagit to? Natlog man, ako lagi giingnan nga patay na si Kristitita. Mao to din dagan, kaya abi nagmulto ko. Inahak sa tawhana. Multo ka? Wapa sila multo. Doon na rin pa ko lagi sa aran at nga bayran kung makarenew na ko. Mabalik sa to. Badayo sa pagbalik ato. Mapurti mang karatil og dagan kay nahadlok abi multo nga ako nga yang gikaatubang. Animal sa tutawhana wa man magsulti dai ko sa tuyo ni ha. Ay lang pagdako mo to unsa. Pangutang naglaing libling. Wa gyud mo balik atong kolektor nga maoy mo release unta sa akong renew. Wa na mo balik kay nahadlok man. Talawan sa tutawhana oy. Mao nga wala na jud ko magdahom adto nga mo balik pa. Unya. Asa ka? Ato ko ilang pari, Romy. Unsa man ka didto? Kuan. Lingaw-lingaw ka didto? Mamangaw ka? Mangaw? Takap lang ko. Suroy lang ko rito, mangaw. Mosoroy lagi. Unya adto na lang sa baniudto. Di ka mauwaw ha, George? Nakasabot na sila. Nik-adto nimo. Ikaw ra gilibakon. Nik-abot pa lang nimo silang tugkaran. Wa na magyaw-yaw ng asawa anak. Moingon day. Ay, wa na. Hurot ta sang sudan na to ini. Putan mas pare Romeo Rai. Pwede ay? Siguro ka mo ni sultin lang. Oh, nakadungog ko. Pero ba? Kato sige patagatos ila. Oh, ikaw di ilang baludungan to, di ako. Oh, sige mo kagato sila. Bahala ka di ay. Sige, lakaw dito ganahan ka. Oo, yun saan mo ito si pare Romy? Lakaw, bahala ka. Way mo pugong nimo. Sige, hator ko. Wait sa. Kadiyot sa. Kadiyot nga, unsa mo na, ha? Inig-uli nimo ba? Ano man? Ha? Di na ko pasudlo ni mo rin, bay? Dili, oy. Sa man eh? Inig-uli nimo ba, pag dag-bring house ha, og naay lechon, laksia ang duwak tiil. Lakaw na, sige na, lakaw na. Sige, hator ko. Sige, amping. Ayaw paglabang og naay motor, ha? Ay, salamat. Kay pinanggap yung taon ko kasawa taon. Pag amping dong, usbon ko, ayaw paglabang kung naay motor, huwatang truck. Sige, pagkakidot ko eh! Oh, pre, dre, pre, dre, sa atong pwesto ay. Ay, gandam ako daan, dre, pre. Maba. Okay, pre, sige, salamat kay pre, ha? Mahi kay pre. Sabi ni gandam mo? Dre, gandam na ako daan, dre. Si Pedro di ay, wa mo rin? Mori to ron. Pansaot pa ko na to sa kapitol.
puong ko ana. Oh, nya. Ato na design sa news mo ito. Diya, tagaan niya siya tawag allowance. Oh, pero- 300 para load. Kaon pa. O ba? Oh, Matong na mauli pa mo kundo siya sa ila, kay magkuha po kuno to siyang sista. mo ba? Maayo noon. Sige, sige. Kisa birthday, pre. Birthday ras ko asawa, pre. Ako lang gikayan o gamay ba, kay manluod magdi kayan. Sige, sige. Maumang ka. Unya, patuog yun yung mga asawa ko sa isolte, ha? Adi, sa tanang higayon, pre. Ato na lang silang tamanan silang gusto kay mabusaro niya. Mausar. Under pa lang tamo na. Mga ikuyaw, andiron ka. Ako Lisod asa ko pa under. Ako, padre di pamilya ko ko. Pa-under ka? Di na maayo, pre. Padong dire, eh. Oy, Reme. Ay, patay. Palitis ako dito kung ambi napkin, be. Ay, Katong with wings, ha. Bida. Mura ka magnagsugog imo anak. Sama, inahanta ka? Sawa tago ka, naban ako nimo. Di ko nimo anak, kanaon ko nimo sugo. Di ay. Okay. Bantag, mututoy ka karong gabi, ha. Day, joke ka to, eh. Joke Alam di ka to. ay. Ayaw pagkikap-pikap diya. Kaya di ti ka anak. Joke ka lagi to, eh. Kana siya mo. Manood yun tayo. O sa mga napkin na, day, ha? Ambot. ay. Ahak. Wala. Ang luod man. Pre, papa din na malutas yung sawa, pre. Ha? Yung malutas na, papa din na. Ingon mo gundo akong doktor, pre. Nga, before ka matuog, ha? Before ka matuogan, kinahanglan nga Saban. mo inom ka og gatas, pre. Ba ba? Before ka sa di pa ka matuog. Oo ba? O di mo tutoy lang kasi mo sawa, kaya umipalit gatas. Mapugos na lang ko, pre, kay wa may bibiron para sa madag ko. Akidor, pre. Kadir, pre, ha? Kadir. Ako sa ito, maaman ako asawa, pre. Iya ra barong birthday. Una na, Pedro, ay. Pre! Dali na, pre! Soon nga na, pre! Ganihara ka, pre? Taon-taon na, gaya sa di mo eh. Di mo chikin sa imong iyamon. Pre, ayaw na, pre. Subay studling, pre. Ikaw ba? Ako ganihara man ko. Walang kumuduol na yun ni mo. Ninyo. Ay, Adi imde ka, ang anong wamde ka budoon. Naragod diha, lubis palibot, pre. Mo ba? Ay, porbida. Nya, ang saban? Okay na ka? Oh, Sige, anda mo na si sister mo, kaya mo tata. Sugna na ito ka ta. Para makainom ta, kubate na yun. oh. Sige, anda mo na. Okay, pre. Ang dughan ko, in taon inday, pirming nagmahay. Kay kanimo, wala pa yun akong kalipay. Ambot nga doon sa bagyod kahay hinungdan. Ako pirmi malang ni mong saan sa aran. Tugani yun ako inday, labing matuod. Unsabay na kaingon sa imong pangluod. Pananglit day ko nimo kung nga balibaran. Iluom ko na lang unya ang tanan. Pagkasakit, pagkapahid sa ugahimtang. Imo man lang ako inday dula-dulaan. May adlaw ra unya inday ikaw magmahay. Sa gihalad kung gugmang imong gisalikbay. Sultihan ko ikaw inday suway lipon-lipon. Ang gugma ko kanimo pulos tinuod. Bisan tigulang na ako ligon pagtuhod. Ang nakaibgan ko ikaw ragyon. Busa, maluoy ka. In town, ako sugta. Kay ang dako na kong gogma. Karon naglognot na. Dili kag yun, ikaw iday pagasakiton. Kanunay ko, ikaw iday hapyod-hapyoron. Magpadool ako kanunay sa imong dughan. Unya ikaw, ako na yung paray-paraygan. Dili gayon ikaw inday nako magmahay. Ihatag ko tanan unyang mga kalipay. Busa inday ayaw taon kong paantusa. Ang gugmabo kung mahimot tilaan ta. Ay tilaan ta. Tilawan ta. Tilawan eh. At ka bilib ba ko rin yung pre, oy? Tanan kong bilib, hurot. Mayuhag niya na. Sa, pre. Tanan bilib Pre, ko. Karaan. Ay, sabab, pre, kay mabulabog ta sa ani, pre.
Kanya, so, pre, ha? Okay na si Mari, ha? Oh. Wala na sa punta? Awa na, eh. Ako pa nga, ha? Ako pa ka? Ha? Ano ba? Hadlo pa na si... Ako yung masuko. Mga pre, Wala. di ba ginako ni mo? Kano mo yung ginaingon nga, ako biliburot, doon sa bawra niya. Why kadukan? Hamaw yun. Press na ko ba? Usal na ako kasigas kong mata. Wala, inigtanaw na ko. Anak ay. Wala, kurog din ang akong asawa. Hadlok na ako. Ito, pagkuro ka doon ng patay na di mo sa... Ay, ito gaping na natin. Bisito kong tato. Mubangon to, kamangon niya ko itong namatay taon. Hangga naman kay kwato. Kesa man nila madlok ni Marongin naong ni mo daan ka ng kuha naman na mura naman yung sumbing na pas mo ha. Sa munting Marta ni mo, mura yung sumbing na buwang loob. Isa! Probinsya. Usama niyo, pre. O sa Salpugal na, pre. Oh. Pre. Pre. Oy, oy. Pre. Kalma lang, pre. Kalma lang. Sa mga gawin. Dili mo ka di pa madag-jok-jok, pre. Kalma lang, pre. Joke ka nang nauni mo. Kalma lang, pre. Pa'y kondonin mo. Di man na joke mo. Bugal-bugal naman ang klaro. Ay, pre, di lang Usam ito. ka mo, eh. Bugal taon ako, pre. Nung sabi Kung taon. iso kasi inyo, labaw pa ko iso, because mo asad. Leche. Oh, Ulo. Kisam na lagis, pre. Kisam nang nagdagsundang, pre. ay, porbida. Ay, ngon ka, okay na mo, pre. Unya, napa, wapa di mo patsa, pre. Pre, isukay na. Di maduulan, pre. Murag, kakasagito, no? Isukay na Hoy! sa, pre. Kisay isog diha. Ay, patay. Dara man ay, Pedro, ay, iso kayo. Bulabog, ako binuang niya, pre. Binuang niya, pre. Iwa nga, di ba isukit ka ganina? Isukit rin ba na yan? Ganina naman to, joke naman to ko. Ganina. Bungot sa ito. Kisay isog nyo diha. Ha? Siya, kani, pre, ay, Pedro, pre. Dili, ayaw, putaka niya, pre. Tudo, maka. Marirome taon. Ay mo binuang niya. Matigbasan ka ni kung na. Ay tao to, day. Dito. Di ay. Maayo ani. Kamong tulo ba akong pamacho? Patay. Sa ka, George! Day. Asa imong ring house? Siyempre ka ako sa taon ka, porti na mo padagang taon. Nag-wild ang nag-birthday celebrant. Nga naman. Giaway mong parirome, gisapot ang asawa. O niya, nagdag-sundang, bida, gipadigbas taon mi. May galing ka nakadaggan pag taon mi. Yati, ragod. Unsa naghurumentado siya? O may ingon yun eh, may rayong ka, huwag ka magkuyong taon dahi. Away siguro, ikaw to tibig-tibig, hinay mo kikabdagan, tigbasan yung ka to. Kuyawa ko na niya, good. Gusto siya ako may maghurumentado? Wa siya kahibaw kung unsa ko og mo'y maghurumentado, ha? Wa siya kahibaw, ana? Huwag ka dahi. Pues, pakit-on ko siya kung unsa ko kung maoy maghurumentado. Asa ko pugakang, asa ko. Pinuang dia titay, pinuang dia titay. Ay, pag-aliba! Tingali ikaw rin akong maigos akong pugakang ron, ikaw kong ikon. Uy, Bawa diha, kaya tuong ko na mabayhan na sila. Ampo lang siya, di siya magawa sa ila. Magawas ka ni, bugha yun. Dahi titay! Nadadyo ko sa akong kalagot tungod tingali to kay way nadang bring house si George. Mo nga dali kay nisaka akong dugo. Nisamot pa gyud pagkahibaw na ko nga sila hapit panigbasa. May nalagay kay nakadagan sila. Mao to nga gisong nako sila sa ila. Karon gikiha ko sa barangay, nangita sila sa akong pugakhang. Ako to isurrender? Nahadlo ko nga mo to himuon lang ebidensya para mapriso ko. Unsa kong buhaton? Mulayas na lang ako sa among lugar sa. Unsa man og kamo ang pasultihon? Titay. Hello, the friends! Good morning! May adlaw sa tanan. Sorry, nagsigali kaskiho. Di ay ba? Sir Dodong? Mga sayloon. Kusyal. Sayloon, pamili sa Arpakusan. Di ay ba? Sir Dodong Kaskiho, ang inaamahan ni Inday Gia Aulia. Jijian Kaskiho, ang atuang kusyal diya sa kwan. Kaskiho, Siding Kaskiho. Silian Kaskiho, ang atong Silingan sa nang Jorge dong, Jorge Pakit o ni Bibing Pakit.
Di ba? Okay, thank you kayo. Nya, salamat po kayo. At si ikaw sa... Kuya Alan, pasalamat kita pirmi sa ato ang mga mupalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy sa mga bata. Happy pirmi sila. Labi na rong summer. Nga sige glaag ang mga bata. Mao nang inom gid mo og Don Pepe Tablia ha. Unya para sa mga dagko Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa mo sa dagyang mo yema o biyema special. Palit mo kay crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, the best kay na. Paulitos macaroni karon sa og kaniya ato ang tasty fish cracker, crunchy, lamig ka na, kagubkub kay na kanon taon, nya ugum sa mugye may special, og obi may special, lamig kay na ugum mo na to. Unya, mga bata, inom yung tag Don Pepe Tablia. Kay the best kay na to imnon, kondisyon kay kapanintun mo ang mga bata, may suri-suroy mo, ugum sa obi may special, og Diamond may special. Mao na nindot kayo. Unya, kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, the best kay na nato imnon mga bata, dili mga bata, mga dagko, ang mga bata, Don Pepe Tablia, kay happy man kay kaana. Nya mga dagko, ang ato ang trabaho, kinahanglan ng mano na to, ang imno na to, ang said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, nga gipainom ang said Panyawan Coffee Mix. Unya, sa mga tao do JR Pipito o inday Shen Pipito, ang tagiya sa Bromwich PH. Ang iyang mga tao po diha nga mo trabaho sa Bromwich PH, kay limpyo-limpyo mong ginang Bromwich, kinahanglan ginang kondisyon kapirme, kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang said Panyawan Coffee Mix. Sa opisina po ni Vice Mayor Choyas, ng Arso Riquez na Arso Ryan Kanki, Ma'am Casmer Araw, ang ilang gipainom sa mga tao, kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres? Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. O sa Panyawan Herbal Capsule, sa Panyawan Herbal Capsule with garlic, sa Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutan sa sugar. Ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, ato nang imnanog sa Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katuluso sa kada inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto nimo mao gyapon, usag gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Mao gyapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na pudaan ug sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang yato na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkahadlok tungod kay doon na magkatambal ana. Kani mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, salamat kay Ate Pres. Unya sa tanang nato mga kaigsunan nga migamit sa to ang said liniment oil. Thank you kay ninyong tanan. Gihimo yung number 1 na to said liniment oil. Nga tinubuwag tang sa ato ang panuhot pamaol para kit sa klawat sa brikos bilin sa katol kuto sa kabataan. Ili kay pagita sa dinggi kung manghaplas ta sa to ang said liniment oil nga anara mapalit sa butika. Di ba, Edwin? Tinood na, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal, ilalangit ay Panyawan Herbal, niya makita tanang produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, sa Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo,
pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee lang ta kay atod pa sa to abam. Good morning, Ma'am Conching Sigido, Rich China Sigido, Mr. Bibot Sigido. Ikaw man ang Donaire family sa Tigis, Puro Camotes, kumusta ka mo? Ang yung usap mo, Ma'am Amelia Cuenca Sanchez, diri sa Sambagdos. Ayoko mo kalimot ha, sa ato ang Celebrity Kochek Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ano na isangkap nga, natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kochek Beauty Soap. Doon na ka mo blackheads or whiteheads, doon na ba kay pugis-pugis o up-up, doon na ba kay katul-katul, lagom-lagom sa inyong mga panit na binadapit sa naong. Celebrity Kochek Beauty Soap. Magpabilin kitang batanon, younger looking kutis artista, kutis porcelana. Celebrity Kochek Beauty Soap. Mangunta na naman sa butika para original yun ang ato mapalit. Ha? Thank you. Okay, pasalamat po na ako sa tanan na to mga kaisunan po ha. Thank you kayo. Doc Joanne Initay, Board Member Joanne Initay, Joanna, o Sir Alex Initay. Kapitan Fabian Aranaydo, thank you kayo. Unya magkaigsunan, ang tuksin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang atong blood cells, importante kay mao'y tighatod sa oxygen, nutrients, o tubig sa atong kalawasan. Hindi ka daot, ani mo sticky, bulapot ang atong dugo. Maunang kinahanglan yung kaminom, o G-Detox plus herbal capsule, kay o di kaminom, ani, sakit kag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa na tong balatian. Kundi nila nimo, wag tangon ang mga tuksin nga naa sa imong kalawasan. Kaya ang tuksin, grabe ka na mudaot sa to blood cells. Unya, kung madaot ka, mamatay na ka ng kalakiha. Mo nang i-flush out na nato sa ato ang pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay usa kini ka natural nga detoxifier. Usa ka natural nga remedy. Tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto ka mawag ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga manginungdan sa imong balatian o garon ligon gyud kanunay ang ato vital organs indom gyud tambatag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog ang number 1 kining mutangtang sa tuksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Titay. Titay, Ate Pres. Titay. Titay. Isog sa titay, Ate Pres kay Kursa siya, pag-iwan. sungkol sa pinatianay po. Karon, kuha ko itong pugakang ko. Mo na, ang giwa. Sulungon ko to siya. Nabaw pugong nga bana, oy. Atuon mo niya. Sulungon. Mao na diha, unsaon lang ani nga usul. Pero Pagkamatay gini duha. no, matod bisang titay nga nadala taon siya siyang kalagot ba kay tungulan sa siguro to nga way dang bring house yung ba na. Sa kukuras na sa kita. Wa kada taon. Mao ni saom na niya ay December ba kani. Tay ayaw lang apil-apil anang mga anak tay kay asawa man kalison kina nya kadto kita buwa sa iyam sa tong asawa. Kaya lang pag-apil-apil kay may dalisura sa nilaham ng ilaham ng kinabuhi tay. Ilaham ng kinabuhi sila pamilya. Paasawag bana man na sila. Ay na lang pag-apil-apil kay lisod kayo. Umapil-apil ka, daghan na kay maduhig. Mura kag si GC Baril, kada na mag-away, musagbat tayo. Ayo, Jis, bida. GC Baril, musagbat lang nagdaig kuhan. Ayo, si Sagbat, Jis, bida. Kita na yung lagag kay patik na yung lawas. Amon ko, latahan mo anang nanik. Bulo yung doon na buko ni GC Baril. Babo, sa ikasulti mo ba, pe? Yung andang radyo niya ay. Kaning ilaha, Sabam. kini ilaha nga kahimtang inon pa. Kini iya asawa, isog yun na siya. Isog-isog yun. Isugon ko na iya asawa. Limang kanay po kakang iya po na, yun sa, gikihar ba kunong taon siya, bam? O niya, iya ba kunong surrender niya po kakang? Dili kay ang problema mo siya mo gunisong. Siya mo gunisong. Wa ba siya badayon, bam, no? Kusong, o nasong siya. Nadagi siya tayo sa tapo. So sa kayang iyang pangutana din he. Ang iyang pangutana nga kanang na ang murag ni so kadit sa hato tanga liyo na to usab yang pangutana. Asa dapat ito yung pangutana? Asa tong last page draw? Dre. Pangutana.
Utan ha. Wala ba? Nada ko sa kong kalago. Tungod tingali ito kay Wine, nada nga bring house ni George. No, Mga na. dali misaka ang akong dugo, misamot pagka, hibaw na ko, ang hapit sila panigbasa, ug maay na lang gani, kay nakadagan sila. Mao nga, gisong na ko dito. Gisong lagi! Si Pare Rome, karong gikiha ko, saban kay nangita sila sa pugakan, kay akong isunod na. Ang number one ko ni mo sa ma'am, kay nanung manggog ka. Naong yun siya. Nanong manggog ka niya kanang na ang pero kaning dayo sa kalinya ni Mudre nada ko tungod tingali to kay Wine nada nga bring house si George ay wala kuan lang tanin nato kay murag gaan ra kay ni unura kay ni linya ha. Oh. Nga naman, wag kakalungag ko panihapon na naurasa nga naghuwat ka og bring house. Hangul-hangul gini siya mga party-party. Kanito, one ilami nga pangutunaha kaning una ani nga kon so buka kay kaos inyo. Dili kayo bugat ang pangutunaha kaning bugat ri kay imong gisong. Dili ka magbato ng ingon anak ka dapat kay ikaw asawa ikaw to maibugnaw no. O ikaw to maibugnaw kay dili man sa pag-ingon nga kanang ang asawa iwag sa panimalay apan ang ako ba nga kanang ug ari ko kasbala ang kasulatan ningon ay Tagalog mo na ako nakuha lumapit okay Mateo 28 versikulo 18 lumapit si Jesus at sinabi sa kanila ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa. So, niya, kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Ang sabot ng gisulti ni Jesus nga, naata na niyang gahom. So, ang imo na lang buhaton karon nga ang imong mga, karabitong uban sa kanang sila, maligo ba sila? Ang hugas baka sila plato? Ang tanong baka siyang tamatis? Ngayon ko nga, Ginoo, uban ang gugmag, gihalad ko nini mo, akong gibuhat karon. Ingon na bitaw? Naay mapakong, Ginoo, ako ning gihalad, akong, naay nasamad akong samad sa BTS, mayon ko na Ginoo, ako ning gihalad, alang sa pagpasaylo sa kumasa. Mana ko no ka? Karon. Kaning imo, ni sung ka mo bugat-bugat ni siya nga kaso para nako kanang why bring house sagden lang ang musuwa kag asin pananglita gikiya ka sa barangay imo lang na to bangon unya mo reson jud ka nga ang imong bana mao man sa gigukod og sundang ang imo pagpakita na lang sa paglaban sa imong bana kay siyempre bana ko lang gigukod og sundang mao na tarunga la rason tarunga lang pagsulti dito sa barangay unya kanang manghinaot ko nga mahilot ka mo pansa dili pa kamo adto sa ako naging lagi tawgon nimo si Ginoong Hesus no Mateo 28 versikulo 18 kay ang tanang gahom na aniya unya sa diyang masakal siya sa langit ihang gibilin ng Holy Spirit nga mao mugiya na am ganing panultiyon sa Biblia nga inig adto sa kahusay ayaw ka mo kabulaka kay imong litukon sa imong dili na imo sa Holy Spirit na. Ana lang, unya, nakagani mga itabo sa bingon ani ka ng kalma-kalma lang. Ayaw lang kayo pada sa init sa o. Kana, mo na siya ito ba? Unya ka itong pagkakal ni mo, day, ayaw na ito i-surrender. Ayaw na ito. Ilabay lang ito kay lisod kayo. Ano nang batom sa pagkakal? Mao lagi, bagsik ba siya? Kada bang improvise nga pusil ba? Para pusil sa langgam? Dili. Pwede na ni, kada pagkakang, pwede na ni mo. Galansang ka na nung manggawas. Pwede na nimo balahan o balas shotgun naapoy pagkakang ang balas armalite mao na kanang usari buto boom tagsari buto ba ay ang karton mo na pagkakang ang karton sa langgam gitawag gutong iskopita airgun kanay mo pagkakang ayaw na nang kay badakpan maprisom pugyapon ka ana na lang inday kay kita na ba mga asawa iwagtas panimalay hilutal man daron mahayag ang imong panimalay wala ang gibuhaton nato inday kita mga asawa mga bana aligis panimalay kitang mga asawa naapot ay kam gibuhaton katong danan nga pagpatindog sa haligi kana paggahi man mo sa haligi day ikaw na kalagom ka lang salamat pa
Kung dalaman nun. Kung ako ang puzzle, tihan.